once again no magkapasalamat kita sa Ginoo sa iyang padayon nga pagpakamayo niya sa tao nga kinabuhi. Dalaygon ang Ginoo og adlaw karong Huwebes o kita privilege nga makatuon na pod sa iyang pulong karon nga takna. Og before kita magapadayon sa unahan, magapangamuyo na kita, magaampo. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami Ginoo sa nga imuhang pagpukaw kanamo Lord. Salamat kayo Amahan sa imuhang pag-renew sa mga strength. Salamat Lord sa imong kaluoy nga kami Ginoo ania pa nakapadayon Lord sa amo nga pagkinabuhi. Amahan pasayloa kami sa among makalapasan og hinluoy kami Lord pinaagi sa balaan nimong dugo. Og bisan pa man Amahan, naga-pray ko nga ikaw padayon maga-bless sa tanan, nagapaminaw sa ilahang nga radio, sa maabtan ani nga signal Lord God, bisan pa man Lord sa mga naka-monitor online, maga-bless ikaw kanila Amahan, sa mga naga-pang-share, naga-pang-like, naga-pang-comments, og naga-engage ani ang Ginoo nga ministry. Salamat kanila Amahan, og ikaw gihapon Ginoo maga-bless kanila padayon. Sa mga pagpadayon o Dios, ito gyan ako kani nga bulaton karon, unta ang imong balang espiritu mao'y magpasabot sa imong nga pulong karon nga takna. Kani Ginoo ang mga ginatugyan diha kanimo sa pangalan lamang ni Ginoong Hesus, among Dios ug manluluwas. Amen. So, once again, good morning sa tanan. Og karon pagaton-an nato kaning tema, pagahisgutan nato kaning 4 calls for personal soul winning. O kaning preaching no para sa mga Kristohanon nga nag-alanganin nga mag soul win, no? Kanabit ang naghunahon nga wa man koy calling nga mag soul win. Parang murag wa ko'y calling. Og ato ang i-check atong tan-awon sa Bible kaning upat ka calling nga makita nato sa Bible nga upat pod nga rason nganong ang Kristohanon kinahanglan manangyaw, mag-share sa gospel, mag-share sa pulong sa Ginoo sa mga tao nga wala pa diha sa iyang tiilan, no? Og 4 calls for personal soul winning. In Acts chapter 16 verse 9, the Bible said, "And a vision appeared to Paul in the night. There stood a man of Macedonia and prayed him, saying, Come over us, or come over into Macedonia and help us. And after he had seen the vision, immediately we endeavored to go into Macedonia, assuredly gathering that the Lord had called us to preach the gospel unto them." Sumala kay Charles Spurgeon, "To be a soul winner is the happiest thing in the world, and every soul you bring to Jesus Christ, you seem to get a new heaven here upon earth." Tinuod kani siya that to be a soul winner is the happiest thing in the world. Gani kung naa ka sa church no, naay baguhan nga nakita nimo nga baguhan nga naluwas o nya naging faithful diha sa Ginoo, ikaw nga makawitness sa iya nga nakita nimo based sa iyang profession o sa iyang life, nakita nimo nga luwas jud siya, saved Christian, ikaw as a fellow Christian malipay ka, no? Naay joy sa imong heart nga makita ang usa ka tao nga nahimong Christian. Og ikaw naa kay happiness or naa kay joy sa imong heart og samot na ang naay happiness ang nag-share ana or ang gigamit sa Ginoo aron kana siya nga tao mapaduol sa Ginoo og makakaplag sa kaluwasan. Mao ni ingon ni Charles Spurgeon based on experience that to be a soul winner is the happiest thing in the world. Kung wala pa ka nakasulay manangyaw mag soul win, dili ka kasabot aning gipasabot ni Charles Spurgeon. Og according pod kay Dwight L. Moody, according sa iya "It is clear that you don't like my way of doing evangelism. You raise some good points. Frankly, I sometimes do not like my way of doing evangelism, but I like my way of doing it better than your way of not doing it." Na sumala sa iya na ana pa siya, klaro daw nga wa ka ganahi sa ako nga pamaagi sa pag-evangelize. Og agree pod ko ana sa imo nga point, napod kay point. Og frankly, wa pod ko dili pod kaayo ko ganahan sa akong way of evangelism. In other words, di kayo satisfied. But according sa iya I like my way of doing it better than your way of not doing it. Mas maayo nang according sa iya is mas maayo pa ang iyang way nga bisan tuod dili kayo siya perfect, dili kayo siya nindot nga pag-present sa gospel. Pero mas nindot pa na siya kaysa sa wala jud nag-present sa gospel. Ano na siyang ingon niya? 4 calls for personal soul winning. Now dili kita maglangan una from within.
kanabitawong naa kay calling sa sulod. Masabtan nato na karon sa Acts chapter 4 verse 19 to 20 mao na ingon sa pulong sa Ginoo. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard. In other words, si Peter o si John, nag-ana sila nga, dili sila makapugong sa pagsulti sa ilang nakitaan og nadungog. Bot ingnon higala, nga ang Kristohanon di ay nga tinuod yun nakasabot sa salvation. Dili di ay siya kapugong sa pag-share sa iyang nakaplagan o sa iyang nadunggan o nasabtan sa pulong sa Ginoo. O mahimo na niya nga nature. Mao nang iyang calling sa sulod. Kabantay ka, bitaw katong bago pa kang Kristohanon, murag dili ka kapugong nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Gusto jud nimo nga isinggit sa tibuok kalibutan nga kitang tanan mga makasasala og naay manluluwas nga anda moluwas kung kita makinulsol og mosalig sa iyang nabuhat dito sa cross. Mao di ay na siya nga sila Peter o si John is eager jud sila mag-evangelize despite sa mga opposition during their time. Pero mao ni sila ang nag-ingon pod nga, For we cannot but speak the things which we have seen and heard. Unsa man ni pasabot aning sa within. Letter A mao ni siya, our love to Jesus. Ingon si Jesus Christ sa John chapter 14 verse 15, If you love me, keep my commands. Lani Jesus Christ, kung nahigugma ikaw kanako, tumana ang akong sugo. Og ang pinaka kuan niya, gibilin jud niya kanang gitawag nga Great Commission. O ang Great Commission or ang pag-evangelize is mao ni ang usa sa iyang mga sugo. Kung nahigugma ta sa iya, mao nang maga-evangelize ta. O ikaduha, the Holy Spirit. Kay namang gud sa ato ang Holy Spirit. O ang Holy Spirit ang mga padayon maga-encourage sa ato, maga-enable sa ato nga magasulwin kita, maga-share sa gospel. Sa Acts chapter 8 verse 29, katong time nga si Philip, no, gipawali siya sa balang espiritu dito sa eunuch, mao ni siya, then the Spirit said unto Philip, Go near and join thyself to this chariot. We believe as a Christian sa diyang nagdawat kita kay Jesus ning sali kita sa iya according sa Ephesians chapter 1 verse 13 that we are sealed with the Holy Spirit. Ug ang trabaho sa balang espiritu mao ang pag-remind sa atoa sa mga commandments sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong mga duty as a Christians. Mao ni siya ang usa ka sin nga ang balang espiritu di ay mo hatag siya convictions nga kita mo share jud sa gospel. Mao nang nature na nato ang pagwali sa pulong sa Ginoo dapat as a Christian. Og ang Kristohanon dili niya mapugnan kay naa siya calling sa iyang sulod. Og ang illustration niya ang iring bisan unsaon nimong sugo nga siyang magbark, mag-aw-aw, dili jud na siya mo aw-aw. Kay nganuman ang iyahang nature mao ang pagmiyaw. Likewise also ang mga iro dili nimo na siya mapugos nga magmiyaw. Kay ang iyahang nature, no, ang iyahang nature mao ang pagbark, ang iro. Same po na siya sa Christians. Since we have that Holy Spirit, dapat nature na nato ang pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo. Og ang Christian dili na niya mapugngan nga mag-join sa mga soul winning kay naaman kaniya ang balaang espiritu. And remember this, higala, to disobey this call is to grieve the indwelling Holy Spirit. Timan jud na nato nga ang balaang espiritu naga-encourage na siya sa atoa nga kita mo sangyaw, no, kita mo share sa gospel. For example, naa kay na encounter unya kabalo jud ka nga kani nga tao dili pa save, kit-an jud nimo nga dili pa siya save. So ang balang espiritu call sa imuha nga share nimo siya unya kung mag-disobey di ay taan ang call, mag-grieve di ay ang indwelling Holy Spirit. Dili lamang kay from within, ikaduha, dili lang di ay sa sulod, from without, sa gawas, no? Ato ang namakitaan karon, the sinner's cry in Acts chapter 16 verse 9, mao ni sa pulong sa Ginoo. And a vision appeared to Paul in the night. There stood a man of Macedonia and prayed him, saying, Come over into Macedonia and help us. No? O, I think siguro gikuha no ang kanta nga hymn nga Send a Light, katong second stanza nga gingon dito nga, We have heard the Macedonian cause today, send a light. Send the light. I think siguro na siya gikuha no. O nga ang Macedonian nga mga tao nga nagahangyo sila, nagabeg sila og ang Ginoo nakigistorya kay Paul pinagi sa vision nga
Ang man of Macedonia nagahangyo sa iya, nagabeg sa iya ha, nga ali, come over into Macedonia and help us. So mao ni ang point. Na di ay mga tao nga dili paluwas, nga eager gyud sila. Gusto nila maminaw. Gusto nila nga matabangan sila. Pero unsaon nga matabangan sila kung kita nga mga Kristohanon dili ta mulakaw? Unsaon nga sila masangyawan og matuman ang ilang handom nga maluwas kung ang Kristohanon dili mulakaw? Mao na ingon sa Romans chapter 10. Unsaon nga sila makadungog kung walay mo adto sa ilaha? No? Mao na siya. Og dili lamang the sinner's cry. No? In fact, makita nato nga daghang jud mga tao ang nagakinahanglan sa kaluwasan. Ang uban, makita nato sa imo nga pagsulwin makaingon ka nga murag dili man ni responsive. Wa ta kabaloy gala sa iyang sulod. Nga basin wala lang siya nag-responsive pero deep inside no nakasabot ay siya. Og daghang mga sinner or mga dili pa saved nga nagahandom jud sila. Nagahandom silang kinabuhi nga maluwas og luwas lamang sila ang kapiton sa Ginoo kita nga mga Kristohanon. Dili lamang sa gawas og ang sinner's cry kundi the believer's prayer. No? Ato makita dire atong tan-aw ng handom ni Apostol Pablo. Handom jud ni Apostol Pablo nga ang mga Israelita maluwas. Ana siya, Brethren, my heart's desire and prayer to God is for Israel is that they might be saved. Mao na ang handom ni Apostol Pablo sa mga Israelita nga unta sila maluwas ang iyang mga isig kahudiyo, ang mga Israelites nga maluwas unta sila. And I do believe no, dili lamang si Apostol Pablo ang nag-desire niini. Og kita, I do believe kita matagusan na akit mga Israelita sa ato nga kinabuhi. Probably you have friends na atay friends nga dili pa saved. Na atay part sa family nga dili pa saved. Na atay mga silingan nga willing maminaw sa pulong sa Ginoo og dili pa sila saved. No? Na atay mga classmates nga dili pa saved. Dapat sama ni Apostol Pablo, dapat mag-desire ta sa ato nga kasing-kasing nga unta sila maluwas. Kay luwas naman kahata, amen? Luwas naman kahata. Mao nang dapat kita magpagamit sa Ginoo aron ang mga tao maluwas. Mao na ang handom ni Apostol Pablo. Mao na dapat kita pod handomon nato nga ang ato ang pamilya maluwas o ang ato ang mga friends nga na-encounter everyday maluwas. Mao na higala ay kung ingnaw akay calling sa pagsulwin kung naa pa kay friends nga dili luwas. Ayaw ako ingna nga wala kay calling sa pag-evangelize kung naa pa kay family, naa pa kay nailhan nga dili save, naa pa kay relative nga dili save. Ay kung ingna kay mao na ang imong calling, share nato sila. Kita man ang gamiton sa Ginoo nga mag-share sa ila. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Ug unta no, mao pud na ato ang desire sa ato ang mga nailhan nga dili pa saved. 4 calls for personal soul winning. Dili lamang from within, dili lamang from without. Number 3, we have also calling from above. Unsa man ning from above? Number 1, believer in heaven cheers for us. Nagakalipay ang mga Kristohanon dito sa langit kung naay maluwas sa Hebrews chapter 12 verse 1 at makita niri. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Ato makita nira ang word, we also are compassed about with so great a cloud of witnesses. In other words, the believers in heaven are cheering for Christians nga naa pa diri sa kalibutan nga naga-cheer sila, nagakalipay sila. Labi na kung kita mga Kristohanon magapadayon jud sa buluhaton. Dili lamang kay kana there is joy in heaven. You know what? Kung naay usa ka kalag nga maluwas, there is joy in heaven. Unsa man ni siya nga joy? At tanaw nato ang gisulti ni Jesus Christ samtang naga explain siya sa usa ka parable. Likewise, I say unto you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner that repenteth. What an encouragement sa ato na di ay kalipay ang presence of the angels of God over one sinner that repenteth. You know what? Kung naay maluwas, no?
Every now and then na ay maluwas. Ang angels maglukso-lukso na sila sa kalipay. Ang Ginoo magakalipay na siya, magpesta, magfiesta sa kalipay. Ang langit higala. Na ako'y pangutana sa imuha karon. Gusto ba ka nga ang Ginoo malipay? Gusto ba ka nga ang langit magfiesta sa kalipay? Gusto ba ka nga ang Ginoo magakalipay sa imuha kinabuhi? Ang challenge nako para sa kong sarili o ang challenge nako para sa imuha mao ni, manangyaw ta, mag-soul win ta. Kay nga naman, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner that repenteth. Magakalipay ang Ginoo nga naay naluwas og pagkanindot ana nga ikaw ang gigamit sa Ginoo aron nga kana nga tawo maluwas. Amen. Pagkanindot ana nga experience mao na kung wala pa kakatilaw ani nga joy, masabtan lang nimo ni kung ikaw mag-engage padayon sa pag-evangelize. Unya kung ikaw nagasugod na or naka-appeal na sa evangelism, ang challenge nako sa akong sarili o ang challenge nako para sa imuha, magpadayon kita mag-evangelize. Kay daghang pay mga tao ang nagakinahanglan sa Ginoo. No? Mauna ang heart sa Ginoo, nga mauna ang gusto sa Ginoo. Mauna ang kalipay sa Ginoo nga naay usa ka kalag nga maluwas kay nga kabalo ka nga higala ipakamatian pud baya na siya sa Ginoo. Amen. Remember nga dili lang ikaw ang gipakamatian sa Ginoo. Dili lamang ako ang gipakamatian sa Ginoo. Pati nang imong dili luwas nga parents, pati nang imong dili luwas nga lumon or igsuon, pati nang dili luwas nimo nga silingan, hinumdumi gipakamatian pud na sila sa Ginoo. That's why pag sila hinulsol musalig kang Ginoong Jesucristo, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner that repenteth. O dili lamang kay kana, naapod tay reward. Calling from above, and this is our reward. Namanggod tay reward igala. Kada bitang mag-share ta sa gospel, dili na mangutang ang Ginoo, naa na siya reward. Ato makita na karon masabtan. In 1 Corinthians chapter 9 verse 16, mao ni ingon ni Apostol Pablo, "For though I preach the gospel, I have nothing to glory of, for necessity is laid upon me. Yea, woe unto me if I preach not the gospel." Ana si Apostol Pablo, kung mag-preach ko sa gospel, wala ko'y pwede nga ikapanghambog. Kay nga naman, mao man ni ang panginahanglanon, mao man ni ang trabaho nga naa sa ako, or it is the necessity that is laid upon me. Unsay conviction ni Apostol Pablo? Woe unto me if I preach not the gospel. Kahalautan sa ako kung ako dili musangyaw sa gospel. Verse 17, "For if I do this thing willingly, I have a reward. But if against my will, a dispensation of the gospel is committed unto me." You know what? Atong tanaw, no? For if I do this thing willingly, I have a reward. Kung magbuhat di ay ta, nga kinasing-kasing, nga kanabitang wala ta napugo sa pag-engage sa bulaton sa Ginoo, ilabi na kaning mission, nga mao ang pag-soul win, pag-evangelize, naatay reward. O ang Ginoo, pag maingon siya nga naatay reward, di mangutang ang Ginoo, dili pud siya makalimot sa ato ang mga kahago. O ato makitaan diri, nga kani di ay nga reward, mura bitaw siya sweldo. Of course, kani nga pag-evangelize, wala man ta nag-evangelize para maluwas, kundi nag-evangelize ta, kay mao na siya ang trabaho sa mga linuwas. Muna di ay tay reward. O ang atong trabaho, gipakasama niya siya sa usa ka postman. Kanang postman, ang trabaho niya is, pag naanay message nga maabot sa post office, o niya makitaan ang address, ang trabaho sa postman is, iyahang dadon ang iyahang, ang message at ato nga address. Naay address nga makitaan sa letter, unya dito na siya ihatod. Unya ang postman is swildado na siya. Giswelduhan o unya mao na ang iyang nga trabaho, ang pagdala sa mensahe. And what if ang postman is gitonol niya ang message? Unya sa iyang nga tubangan, gikumot-kumot ang message, gitamak-tamakan, unya gilabay. Masakitan ba ang postman? Dili. Kay ngano man, trabaho raman niya ang paghatod sa mensahe, no? Trabaho raman niya ang paghatod sa letter. O ang masakitan kung makabalo, probably ang sender. Kay dili man ang postman ang sender in the first place. Therefore, dili masakitan ang postman. O kabalo kahigala, kita mga Kristohanon, gi-consider di ay tanga postman sa Ginoo. Ang atong trabaho
is ang pagtunol sa ilaha sa gospel nga maoy makaluwas. Ang pagtunol sa iha sa pulong sa Dios nga maoy lamang ang makaluwas sa atoa. Gikan sa atoa nga sala ug sa silot niini. What if i-reject nila ang message? Sige lang. Ay lang pagka-discourage, dili ta ma-discourage. Kay ngano man dili man na ato ang message, no? Og dili pud nato trabaho ang pagluwas. Ang ato ang trabaho ang pag-share sa kaluwasan. Pero ang pagtrabaho, ang pagluwas ato ara na siyang ibilin nga trabaho sa Ginoo. Sa Ginoo na siya nga part. Ang ato ang lang nga part as long as gitunol nato ang gospel nga makaluwas sa ila. Kung ilang i-reject, sige lang. Kay di ta dapat mapektuhan kay namang gyapon tay reward. Amen. For if I do this thing willingly, I have a reward. Ang postman bisan pa i-reject ang iyang letter nga iyang gidala, dili mabawasan ang iyang sweldo. Dili mabawasan. Og same pud na siya. I-reject nila ang gospel o dili na ay reward. Of course, lain pud ng joy nga kanang nagdawat sa message sa Ginoo. Ang point lang dira, dawaton man nila ang message o dili. As long as you did your part, then good job. Praise the Lord para ni ana higala. Mao nang magpadayong kita. Og for course for personal soul winning, dili lamang from within, dili lamang from without, kundi dili lamang isa from above, og last diri ta mag-end from below. Natay calling sa ubos. Ato magitan diri is the prayers of souls in hell. In Luke chapter 16 verse 27 to 28, mao ning ingon sa pulong sa Ginoo sa story sa Lazarus and the rich man. Ato makitaan diri mao ni siya. Then he said, I pray thee therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house. Unya, kung kabalo na ka ani nga story is mao ni ang naay si Lazaro o ang rich man is nagadungan na sila namatay. Unya ang rich man niadto sa impyerno o ang si Lazaro nakaiban niya si Abraham's bosoms. Dito siya sa Abraham's bosoms. And then naghangyo siya nga Father, I pray thee that thou wouldest send him to my father's house. O nga naman, for I have 5 brethren that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment. You know what? Ang mga tao nga naa sa impyerno, mao na ang ilang desire. Father Abraham, no? I pray thee therefore, na unta ipadala nimo si Lazaro. O nya, mao di ay ni ang turot higala. Dili di ay dapat ang buhi buampo para sang patay. Sa Bible di ay baliktad. Ang patay di ay nandito sa impyerno, mao di ay nagampo para sa buhi. Mao na ang handom ni sa rich man. Kay wala naman siya chance, no? Kay patay naman siya. You know what? Ang kamatayon higala, mao na siya ang human sa kamatayon, wala na chance ang tao. Mao nang naghandom na lang ang rich man nga unta no masiran ang iyang mga pamilya nga nabilin sa yuta. Kay ngano man, kay kung dili sila masiran, maadto pud siya. Ani nga area nga mao ang torment higala. Og sayang lang si Lazaro, kaning rich man is namatay siya nga dili luwas mao nang niadto siya. Ako mao nang higala. I-challenge ti ka karon basin dili pa ka sure sa mga salvation. Paniguro jud higala kay ngano man human sa kamatayon, wala na kay chance, wala na tay chance. Gusto sa Ginoo nga kauban kaniya sa langit. Kung dili pud nimo gusto mo adto sa impyerno, no? Kay ngano man ang kaning Lazarus and the rich man is clear warning ni siya nga naa jud ay impyerno. Og unya kung naa na ang tao dito sa impyerno, wa na siya chance nga maka dawat pa sa kaluwasan. Mao na kung dili pa ikaw sure sa imong salvation, gihangyo ta kaw pag hinulsol saligi si Ginoong Kristo, dawata siya nga imong Dios og manluluwas. Saligi si Ginoong Hesus og katong nabuhat niya sa cross sa Kalbaryo 2000 years ago nga igo na to nga makaluwas nimo, itugyan ang imong kinabuhi og dawata siya. Og kung ikaw isa na ka Kristohanon, siguro na ka sa imong salvation. Ang challenge nako sa imong mao ni win a soul today. No? Kinahanglan nga mangdaog ta sa kalag. Kay mao na ang trabaho nga gipilin sa Ginoo. Probably mo siguro ni hinungdan nganong ang Ginoo dugay mo uli, dugay sining balik. Kay kitang mga Kristohano naglangan-langan ta usahay sa iya nga gibilin. Mao ni ang challenge sa to, kita mangdaog sa kalag. Kay sure naman ka kitang luwas. Kung dili pa ikaw sure sa imong salvation, exempted ka ning task. Exempted ka ni, wala problema. Pero kung luwas na kahigala, ang challenge nako sa imo ha,
win a soul today. Apil kung naay bulaton. Apil kay para dili nimo ma-miss ang pribilehiyo nga ma-enjoy nimo ang kalipay nga makapandaog sa kalag sa tao. Mao kadto ang four calls for personal soul winning. And I hope ang pulong sa Ginoo nasabtan nato sa mubo nga panahon nga naga-challenge sa ato nga naadi ay calling nga kita manangyaw, no? Gitawag ta sa Ginoo nga manangyaw. Og I hope nga kini atong masabtan mabalon sa pangandadlaw. Na kay ma-encounter nga stranger, i-check, i-diagnose kung sure na ba siya nga safe o i-share nga si Kristo lang ang makaluwas. Na ay buluhaton sa imo nga, sa ato ang church nga mag soul win, evangelize, apil. Kung dili jud ka ka-apil, at least mo back up ka through prayer and of course mag-initiate ka nga mag-back up in any means as long as it is for the glory of our Lord. 4 calls for personal soul winning. Mag-pray kita. Amahan og Dios namo nga langit nun, nagapasalamat kami Ginoo sa imong pulong. Thank you so much Lord for reminding us nga nadi ay may task Lord God nga mao ang pag-share sa imong gospel. Daghan Ginoo kami panahon nga nausik og jutay ra Ginoo ang among na-spend para sa imuha. Amahan, tabangi kami. Pinaagi sa tabang sa balang espiritu kami Ginoo maging matinumanon diha kanimo Lord God o bisan pa man Lord God, tabangi kami nga magapadayon kami Ginoo pangalagad kanimo. Samtang kami Ginoo nagahulat sa imong nga mahinangpon nga pagbalik diri aron pagkuha kanamo. Bless this Lord in Jesus name we pray. Amen.